ang atong mga estudyante sa public schools kay ang DepEd nagpagawas naman no sa ilahang DepEd Order number 12 series of 2025. Ang klase ninyo June 16. Wow, kadugay pa. Muraga mao na daw ni dong inin ang hudyat nga ibalik na ang klase sa original nga school calendar nanto dang. June to March na. Naon kalmaan mga So, estudyante. musibo pa ba ni day, no? Ha? Musibo pa ba ni kining June 16 panalita, no? Oo. Sa bag-o na tong curriculum karon, no? Okay ra ba, no? Kay mao may Sa K-12 program na to, okay ra ba? man ni DepEd. Okay, sige. So June 16 hangtod March 31 na ang klase sa school year 2025-2026. Ayan. So murag taas-taas nga panahon dong idin nga makahunat-hunat si nanay og tatay maka-save no? Maka-save. Oo. Nya makapangandam po day para sa balik eskwela day myself. Yes. Oo, tay muraga muginhawa sa gamay. Yawat na lang taon dong irin makatigom-tigom og dako-dako para ang mga estudyante pod napoy mga bagong uniform in Correct. taon. So taas-taas og adlaw day myself nga makakayod pagbagaganikanan Yes. para nga makumplituhan nila ang panginahanglan sa ilang mga anak day myself panahon niya nag-average klase. Sakto gyud na dong Erin. Unya amot kahon sa ikasulti sa ubang ginikanan ani nga gibalik naman sa original nga schedule June to March no kay namong gyud mga reklamo di ba nga dugaya mahuman hantod Abril. Abril ang klase sa kuan niya magsugod August ba to? Murag August, no? August day. Oh, pero karon June to March na mga kasama. Ayan, no? Nya, tama di ay, kung mangutana mong enrollment, ang DepEd nag-ingon, ang enrollment daw og Brigada Eskwela dong irin himuon sa June 9 hangtod 13. Okay. So sa ato pa o kuan day siya day mga duha ka semana sa dili pa ang formal nga pagbukas klase. Oo. So para makuan mo kalabi na kung mobalhin na og lagi eskwelahan or mo adto na sa lahing ang sa edukasyon ang inyong mga anak. So mark your calendars, June 9 to 13 ang enrollment og Brigada Eskwela unya ang klase June 16 to March 31.